Nindot kayo itong tiyempo karon, suangay na itong pasalamatan ng Ginoo. God is good. Itong pakpakan ng Ginoo. Kasagaran o nay bagong pari sa parokya baron o di ba mo himo sa misa nobina, no? Unsa may kasagarang reaksyon sa manimbahay o parokyano. So may kasagarang reaksyon o naay kanang celebrant preacher o di ba bagong kura. Pero meron yung pangutana, kugihan ba ning paria o sa misa mayo ba ning muwali ning paria. Dahil usa ka istorya nga sa usa ka parokya ang ilang kura tigulang na gyud taon. Nangandoy sila nga makahupot sila batan-on nga kura. Gawas batan-on guwapo pa gyud para sa inyong Padre Kura Monsignor Dani Sanico. Doon man gyampo yun nila nga mailisdan ang ilang mapulihan ang ilang tiguang nga kura paroko. Gidungog sa Ginoo dahil binalhinay natuman yun ang nasain sa ilang parokya batanong pare guwapo pa yun. Karon sa ka Domingo ni ana ang mga parokyano dasig na kay nga musimba kay ilalaging suituhon o kaning ilang kura paroko kugihan ba ni muwali may ba muwali atod man pila istorya sugda ng misa basa ang ebanghelyo magbasa sa ebanghelyo ningon dayon ang bagong pare ang ato ebanghelyo karon naghisgot kinig mao sikong ana apan sa di pa ko muwali kay ba mo gunsa akong iwali sa di pa ko mopambit sa mong ebanghelyo kay ba mo unsa akong iwali. Nahilo mga tao diningon ang pare narabay gingon sa panultiyon silence means yes. Silent man sila di pasabot nga kay mo na sila sa iwali awa muwali ang pare na mauli sila pagulbol din sus kong paria wat sinanggo itong paria tapulan na ito muwali sabot din sila sunod Domingo hay nagsimba na to mangutana kay ning paria gusab ingno na to mutana siya kibaw-baw kung sa ako iwali singgit din mo yes Father nga kamo sa diha grupo ta muin kamo kasabo kay baw mo sa ko iwali singgit sa mo no Father tanawon tanig makaipsot baning paria mayo gining wali aton man sunod Domingo misa basa sa ebanghelyo ningon din ang pare itong ebanghelyo karon naghisgot kini sa kahayag apan sa di pa ko muhatag nyo pamalandong mangutana ko kay bawo ba mo sa ko iwali kamo diha kay bawo mo sa iwali ningon dayon ang pikas nga ningon din sila yes Father kay bawo mi gon sa iwali kamo diha kay bawo mo sa iwali Insya, diyon sila, no Father, wa mi kay bawo sa imong iwali. So kamong wa kay balo, pangutanan lang mo sa kay balo. So ako di ko tapulan muwali, di sa noon ko maayo muwali. Importante nga atong matuhupang pulong sa Ginoo. Ang atong tema karon, dialogue towards harmony. Pakig sultianay pakighinabi aron makabot ang panag-uyon, di ba? Nga importante kay nato karong panahon na aron magkasinabtanay ta. Labi na gyud sa banay, no? Sa managtiayon, no? Importante kay na kay
di kalikayan. Nagyoy panagbangi sa managtiayon. Magkadungay ang kaminyoon, magkailhanay sa mga kinaiya o manggawas maginang kinaiya sa dihas managtiayon. Malagod sa managtiayon, sawa pa sila makasal o bagong kasal, labi na honeymoon stage. Kantahan pa nobody but you. Labi nindot kay trabaho, nagtrabaho sa San Miguel Beer, Carmen Caper, dagong sweldo, o di ba siman luluko, nobody but you. Pero sa panahon sa kalisod, labi nagwagtangan, nagtrabaho ang bana, mausap ng tunos kanta, nobody pas mo, nobody pas mo. Nindot kay mga promises. So di ginakalikayan, pero importante nga naay pag kanang paambitay sa huna-huna ug sa pagbati. Di man ginakalikayan, no? Naa man gyud panagbangi. Ay importante nga adunay pagpahayag sa nahuna gibati ug adunay pagpaminaway. Kung mohisgot kag dialogue, pakig hinabi, pakig sinulti ay dili ra man nga ikaw musulti. Ay importante nga na ay maminaw. Pareha na ko gano'n. Ngutan ako, ang sermon, dialogue ba ang sermon? Ang wali, dialogue ba? Depende. Kung di ko mangutanan ninyo, di mo mutubag, di na dialogue. Wa may panagbinayluay sa huna-huna. No? So mao na mahitabo ng panagsulti ay dialogue kung nay maminaw. Nya, importante kayo ng pagpaminaw. Kaysahay kita ba? Diha sa banay, no? Ganahan ta musulti. Ganahan ta musulti. Pero usahay kita musulti di ta ganahang maminaw. Ganahan lang ta paminawon. Importante man kay usahay ma-create ang misunderstanding tungod kay ang pagpaminaw kulang. Wala paminawa. No? Diha gud sa relasyon sa banag usawa. No, labi na ang asawa sigilag tagaw-taw, no? Jadi mamina ang bana usay sayo, no? Muna nga importante kayo diha sa banay kay anha magsugod ang atong pagtubo, no? Sa relasyon ninyo sa inyong mga anak, labi na karon agang kayong mga influences sa mga batanon. Importante ang mga batanon nga paminawon sa mga ginikanan, no? Kung ang mga batanon dili na mahimutang sa ilang panimalay, sige lang suroy o dili mapaminaw sa ilang ginikanan, inahan bag amahan ba mo na resulta muadto sa ilang barkada kay mayo dito kay paminawon man sila sa ilang mga problema. So magsugod mga kaigsunan ko diha sa banay. Kay banay gitawag manag unang eskwelahan, di ba? Unang eskwelahan. O ang unang magtutudlo ang mga ginikanan. So ang locus, ang sinugdanan, point of reference diha sa maong pag sinulti ay pag-inambitay ana magsugod sa banay. Di ba gitudluan ta sa pagagamay pata, gitudluan ta sa ginikanan sa pagsulti, unsaon pagpadayag sa atong nahuna ug sa atong gibati. Mo na nga nidako ta nahimutang nga kanang kasaligan, no, tungod sa pagamuma sa atong ginikanan. So importante kayo ng pagkulukabildo, pagpadayag sa nagkasing-kasing, no? Kaya aron kita masabtan o kita aron magsinabtanay, aron musalmot sa panag-uyon. O kanang maong dialogue, pagkulukabildo, pagsinultiay, istoryahay, maor sa gihapon na sa atong kahimtang, atong relasyon sa Ginoo, di ba?
di day ka makigstorya sa Ginoo panahon sa imong problema na kay pangayoon. It's a form of dialogue ang atong relasyon sa Ginoo, no? Pero unsa may kasagaran natong mahitabo? Sa may kasagaran natong mahitabo kung encounter ta, makasugat ang mga problema, no? Ang focus atong kaugalingon, no? Makigstorya ta sa Ginoo, pero malimtan natong pagpaminaw sa iyang kabubuton dinhi sa atong kaugalingon, no? Muna nagingon nga pagampo, no? Diya sa pagampo makiginabi ka sa Ginoo. Pero nasa klase sa pagampo, di ni pagampo ilan ning determinuhag pangadji nga way panahon bisag sa pagpamalandong, no? Siguro nakasugat mo ana dinhi sa probinsya, labi nagday mamatyan, no? Kumon kay na matuta mo sa bata og pangadji. So may kalainan din ang pangadji pagampo. Gamay pa ko dadon ko sa kong inahan dong matuta sunahan kay sa batag pangadji, no? Sa batag pangadji kanilaging bata ta tumanta sa atong girikanan alang sa atong kaayuhan. Abot na to dito maminaw ta sa mga manlabtan, labi na manlabtan tiguang kayo. Kapaminaw ko ba? Ingon dayon siya. Ningon dayon ang manabtan tigulang. Urapyo, urapyo, urapyo. Ko gitawag mo nagway ning kalag ni urapyo, no? Pagis ko ilang ako seminaryo na may Latin. May Latin special class, no? Tantong binasa sa Latin natagbuan ako na ulunga santo besunaw na di na urapyo urapro iyo pray for us iyampo mo kami, pero sa manabtan urapyo murag itawag ang kalag ni urapyo nya di lang ana, no? Panahon sa pangadji kuno hay madungog nimo ang manabtan, no? Amna mo nakaslangit tay kun ngalan nibukal ng kape, palihog hauna ang kape, maghimaya ka Maria na puro ka sa grasya kusog kay ngulan, kanang isalo ng balde yawat lang maka tubig na himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo tagak mang kanang tamdanan asar mutong yawa ato. Mao nay pangadji di na pagampo pakighinabi sa Ginoo aron atong matino unsayang kabubuton nato naagid tay panahon sa pamalandong, no? So moro sabna sa ato isikatawo makighinabi ta aron magkasinabtanay mupagawas natong hunahuna aron usabtan mupagawas nato sa atong gibati aron kita masabtan usab mao sab nas Ginoo, ang pagampo pakighinabi usab kana sama nining pagdebosyon nato kang Santa Ana, no? Pero naagi panahon nga maminaw ta unsay mensahe sa pulong sa Ginoo ug angay natong palandungan aron makahibaw ta sa dagan o direction sa atong kinabuhi. Why question kitang tanan muampo ba mo? Muampo mo? Ampo ginagmay kaog dinangko. Ampo ginagmay kaog dinangko. Ang gispend natos pagampo pila ra ka minutos. Uluhod ta sakit itong tuhod. Pero gadto ta sa diskuhan. Bisa gadto ta sa diskuhan, ato ta sinihan. Bisag sa kauras pa. Malingaw ta. Pero sa pagsimba, nagtaas ang waling pare, kanusam ni mahumaning waliha, walis pare, ay. Daghang kayo ta nga usahay nga mulo, no? Kung butang nga na espirituhanon, daghang ay tagmulo. Pero butang nga kalibutanon, to the max. No?
Muna itong angay pamalandungan mga kaigsunan ko. Ang pagkulukabildo, pagpadayag sa atong nahunag kasing-kasing, magsugod sa balay. Panimalay. Kaya ang panimalay, gitawag manag gagmayng kanang Kristohanong katilingban. Apan kutob ra bata sa atong panimalay. Dili oy, mugawas ta. Kay gitawag man nga man is social by nature. Makighulubilo ka, makiglambigit, makigsandurot ka sa sagusa. Di ba? No? Aron ang atong pagkatao atong mapaambit, no? So, dili lang ta kutob sa panimalay, mugawas ta sa itong panimalay, makig-reach out ka, makigsandurot ka sa usagusan. Mao bitaw na nga moapil ta og mga organizations, no? Sa simbahan. Nya di man nakalikayan. In a growing community, di ginakalikayan adunay conflict. Naaginay conflict bisag asa ka. Kay nagkalalain ang family background, ang orientation nato, usay ang prinsipyo sa kinabuhi. Di nakalikayan. Pero kantig ang importante niya, kantigo naka how to approach the problem. No? Kantigo ka mo padayag sa hunahuna o gibati aron masabtan ka. Aron musalmot ang panaguyon, kalinaw o pagsinabtanay. Dini sa parokya ko, naghangay itang yapilan mga organizations. Perfect ba nga itong relasyon sa atong isig katao? Dili oy. Nay panahon, kadungog ka, nailinibak kay, dinautay, palabuanay. No? Di ginakalikayan. Pero ang kantigo diha, nga kantigo sa kaupadayag sa ito, galingon, kantigo ka mudawat sa isig katao. Labi na ang kahuyangan. So, ang atong relasyon sa usagusa, mausa na atong ipakita sa relasyon nato sa Ginoo. No? Kung tinuray ta na higugma sa Ginoo, ipakita nato diha sa panagdait sa ato isig katao. Ingunan ang pagtubo nato mga kaigsunan ko. Holistic ba? Dili lang kutob lang ta sa luhod. No? Pero sa atong relasyon sa banay nagkaguliyang. Relasyon sa atong silingan, walay gingon maing tao pero walay silingan, daghang kaaway. No, why question sa atong pagampos Ginoo? Why question sa atong relasyon sa Ginoo? How about your relationship sa imong pamilya? Imong relationship sa silingan? At peace ba ka sa imong silingan? Na may at peace sa Ginoo pero dili at peace sa iyang silingan. Nay at peace sa silingan, at peace sa Ginoo pero sa banay. Gubot pas lubot. Muna yung ngay natong tanawon atong kaugalingon. Kung kita gusto mo tubo sa atong relasyon sa Ginoo, ato sa ipakita sa atong pagtubo diha sa atong pagrelasyon sa usagusan. Importante kayo ang pagtulukabildo, pagsinultiay sa usagusa, aron kita masabtan niya, aron kita musalmot sa panaguyon, kahapsay o kalinaw, no, sa atong pagpuyo ning kinabuhian. Hinaot po ta. Manindog palihog, apil ang nangatulog.